Pinahubig ko, di ko mahal ko, pinakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw, ikabalos ko, ang talukso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko ni mo. Ang pagsinggit, ikabalos ko, ang tatawid, ikabalos ko, mga padayin, ikabalos ko ni mo. Ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko ni mo. Ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pagkawit, ikabalos ko, mga pagkain, ikabalos ko ni mo. Ginoo, nagpapagaw kung namatay sa Kalbaryo o ang tanan ng mundo mo dito man sa impyerno. Ang tanan mo sa ligaya may kalipay kasadya, ang tanan kalisdanan, ang tanan na haraw lang, suot-suot sa kasabutan, saka-saka sa kabukiran, pasalok ko sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Ay matapos na binigtanan, kitang tanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, kalimutan. Walay magkakahimulag ka nato sa pag-alagad kang Kristo. Ulan bahat ang tuson lang, subay-subay sa kasapaan, kay dito sa unahan kalagan mo ianang, dada sila sa pagtubo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta luto sa mga kata, kay si Jesus iwalit ka. Matapos ang ining tanan, kitang tanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, kalimutan. Kinabuhi sa pangalagad kang Kristo, magbuhat lang sa away pagkutot, araw ng Diyos mahibuon, dahil dito sa unahan talagang imong iandam, dada sila sa pagtubo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, pasaluto sa mga karta, kay si Jesus iwalit ka. Ay kung matapos ang inig tanan,
Kitatanan pagkakatihan sa kahapon sa binuhatan di kalimutan. Suot-suot sa kasakitan, saka-saka sa kabutiran, mas naluto sa mga karga ay sinusos iwalita. Ay kung matapos ng ining tanan, kitatanan pagkakatihan sa kahapon sa binuhatan di kalimutan. Ay kung matapos ng ining tanan, kitatanan pagkakatihan sa kahapon sa binuhatan di kalimutan. Sa kahapon sa binuhatan di kalimutan. Sa kahapon sa binuhatan kalimutan. Pagkatangis sa insahan, kumparan noon ay akong kalag. May kalibay sa kasing-kasing, mahinang puno sa pagparayag. Uamahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ugang katapusan. Ang tanang taong imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo, luksot ka sa lumang agisan mo kata na may kusog sa masa agila. Pilit na magkaluya kay katamang kasiya na magpasan sa atong mga dala. Pagkatangis sa insahan, kumparan tuning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, makinang puno sa pagpalayag. Umamahal, ikaw ang tanan, ang sinugdanan katapusan. Sa imong pagkatao, adunay maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Kapag iyang kabalaga, ang tulong sa Dios tinuod ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balahang kasulatan. Ang butang may katapusan, mahanaw tayong buta sa tanang reaksyon. Ang atong oras karon alas 3:53 sa kalibutan. adlaw karon nga Sabado, it's ano sa October sa tuig 2023. Mapuban-uban daw ang kaisunan sa ilit na tulog inagitan order sa ato nga DJ alang sa mga greetings o mga pagpangumusta sa mga kosa labi na sa ato mga follower listener adini sa Shine FM 95.3 ang kanunay nagahatod ng mga mensahe alang sa mga kosa na ito mga kinabuhi. Ang ato karon nga pagkahisgutan mga kaisunan ang ato nga topic guidance pag-agak o pag-iya leksyon kinsa may moagak na to, kinsa may mugiya na to. Kaya
usab ang magiyan nato dinhi sa kalibutan ang dili maayo nga espiritu o ang espiritu nga gikas Ginoo. Mao na ikaw ug ako kung dili magpagiya diya sa Ginoo, wala tay lain nga aignan, wala tay lain nga padungat, kung dili kalaglagan, kapakyasan, kanautan, kagubot, o dili mayo mga panghitabo sa atong kinabuhi kung walay mugiya nato ekso. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadenario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ken Raya Pakasaol, kaya na sa pagnyong upos ngalagan magapaabot o mensahe, paghatod o mga mensahe gikan sa pulong sa Dios, amoy mugiya nato o mo hatod nato o agad nato sa kasiguruhan kadaugan kausaban sa dagat sa pagkinabuhi dinhi sa silong sa dagat. Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo sa pribilehiyo nga gihatag kanato aron kita makahinumdom apan wala gyud ang Ginoo magyud tay aran mahimo sa tanan natong mga pagkugi, sa tanan natong paningkamot, sa tanan natong paghago o dili sa di panalangin sa Ginoo, bakit taan ni maigsoon? Una nga hapit na mahuman ang tuig sa 2024, nagkalain-lain ang mga pagsulay, mga trahedya, mga disaster sa nagkalain-laing mga nasod, kira hangtod karon, labi na sa dapit sa Israel o dapit sa Jerusalem. Mao nga nagkagrabe ang kagubot sa tibok kalibutan. Ang pangutana mga igsoon, kung sa may dapat natong buhaton aron ta dili mapanik, dili ta mahadlok, dili ta malisang, dili ta mabalaka sa mga panghitabo sa kalibutan. Magtuon ta og bala ang kasulatan aron dili ta apektado, dili ta maluya labaw sa tanan sa atong pagkinabuhi karon. Dapat maging ang tao doon na gawin kahibalogya sa Ginoo. Mao nga even ang mga eskwelahan una sa gitawag o guidance office. Kung sa mga guidance office, pastor, maunay mo sitol sa mga problema sa mga eskwelahan, tali diya sa mga estudyante o diya sa mga magtutudlo sa mga faculty and staff o sulod diya sa campus kasi ang guidance office mauna sa imo mohosay o diya sa tagong university o mga colleges na sa gitawag o care office. Kung sa manang care office, kung sa manang care pag-amping maunay mo giya, maunay mo agak sa insakto nga pag-giya diya sa mga opisina sa mga eka-eskwelahanan. Before ka mo ato sa gitawag musulod sa primerong ang sa kolohiya o sa college, mo agi ka o care office ay sila mo imubahig sa mga requirements na angay ni mong i-comply aron ka maka-take entrance exam. Diya sa simbahan kinsa may moaga ato niron magtuki diya pinaagi sa balaan kasulatan o kinsa ni sila o unsay mga ranko nila. Ato niron isgutan igsoon kung kinsa ang mukir diya sa simbahan o agad ba diya sa espirituhanon nga bahin pinaagi sa pulong sa Dios. Mao nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit nagkinahanglan gyud ang mensahe kanunay. Ang atong programa ang imong pulong may laparahan sa mga tiil o kahayag sa akong alagianan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Ay bisan unsaon pa nato og una-una o dili gyud ta magiyahan pinaagi sa balang kasulatan ang ato nga desisyon kanunay hanging walay pundasyon
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Armando Caballos, mga kaeksonan. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastor. Diya sa dapit sa babaw sa Bai City. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Uban sa inyong mga kapikas kinabuhi, Pastora Aileen Caballos, o sa inyong anak. Kumusta mo diya, Pastor, diya sa dapit sa nalimot man ko sa inyong mga area diya sa babaw sa Bais. Although mga kaigsunan yan itong mga panahon na kauban na nato ng mga alaga sa Ginoo sa unang title sa simbahan. Kung mausap na ito ang title kani ato din sa kabukiran, although doon na may mga pagpahig. Pero diha sa atubangan sa Ginoo kitang tanan mga managsukol lang yun. Title lang sa simbahan may ato nga nasiparit karong mga panahon. Pero diha sa buhaton sa Ginoo kauban lagi abot ang tanan. Unang atong ipasalamatan ang Ginoo, bisan pa man ang mga alagad sa Dios atong nakauban diya sa grupo sa CMA, sa tanan nga mga pastor diya dinhi sa Negros Oriental, although doon ay gitawag og PMA sa provincial sa ministerial association igsoon. Mao nga nagkalaing-laing grupo, nagkalaing-laing organisasyon, nagkahiusa pinaagi sa pagpaambit sa pagkamaayo sa Ginoo. Mao nga ang atong kaluwasan wala man og gibase diya sa title sa simbahan. Wala gibase igsoon sa denominasyon kung asa man ta nagpasilong karon, kung dili nagbase sa kamaturan, sa insaktong paghanay diya sa pulong sa Ginoo pagkinabuhi niini aron ta maaga kanunay. Mao nga diha sa mga eskwelahan o university naagi nang gitawag o guidance office, naagi nang gitawag o care office. Kung ari ka sa gitawag o DepEd, yun ay gitawag o guidance office. Dili ko na siya mawala, kaya dili makompleto ang eskwelahan kung wala guidance office. Kaya maumanay mo sito, kung sa syudad pa na siya, kung sa mga barangay pa na, doon na siya gitawag o hulusayan. Kaya dili maligaya mga igsoon sa mga katauhan sa katilingban na magdinagalaing-laing prinsipyo paruganan sa tao. Pero diha sa tubangan sa Ginoo, ikaw o ako kauban ng igsoon mag-apo sa tamang kaigsoon. Labi kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-amping ka namo. Salamat o Dios sa imong pagtipig sa imong pagkamaayo. Kaya mo kaming gipanalipdan kanunay kung padayon ka nag-amping sa among makinabuhi aron kami magalakaw nga adunay kasiguruhan ikan kanimo Ama. Salamat o Dios sa tibok na kong panimalay nga ikaw naguban ka namo sa among tulong ka mga anak, sa pupugangan, sa tanan namo makaigsunan dinhi sa balo, sa tanan namo kaigsunan dapit sa Pilipigan hindi by Pastora April Miakapturan, o sa mga kaigsunan o sabya sa dapit sa Kangkuino. Salamat Amahan sa imong pagkaamaayo o sa imong pagtipig kanunay kanamo sa ako nga wife karon nga nasa PSA sa Saudi Arabia Amahan. Na imo siyang giapingan kanunay o imo siyang gihimo usab na pinasahi sa iyong mga pagpanarbaho sa mga dapit. Labaw sa tanan nga naminaw dinhi sa Saint FM 95.3 dinhi sa kabukiran Amahan. Napadayon ikaw nagdasig sa mata ko sa aron kami maniyahan o maaga kami sa insaktong pag-aga diya sa imong mga pulong mga mensahe o magkinabuhi. Salamat o Diyos sa dakong pribilehiyo kay gayon ang imong gihatag ka namo sa kinabuhi usab sa imong alagad, sa kinabuhi usab ni Pastor Armando Caballos o Diyos nga nakadiya sa babaw sa Bai City, Negros Oriental.
Padalangin niyo sa ministry nga imong ipiyal kaniya uban sa iyang pamilya. Sa mga katawhan o Diyos nga iyang gilid, aron pag-aga, aron pagtudlo, aron pag-iya, iya sa isang pagkinabuhi, uyon kayo sa imong kabubuton na mahal. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw, mining ba nga dapit. Na kanunay abli ang ilang mga kasing-kasing mahal. Kanunay open ang ilang una-unang sarabutan. Aron kami kanunay magiyahan sa imong mga pulong o mga mensahe. Wala kami arang mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw o Diyos kanunay. Salamat o Diyos sa kadaugan. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagsuplay sa matag-adlaw na mong mga panginahanglan. Mga pagpanarbaho man, trabaho man nga imong ipiyal ka na mo aron kami mahimong maayong panangingnan sa tibok katilingdan. Bisan pa man o Diyos sa mong presidente, sa tanan nga adunay katungdanan sa tibok Pilipinas, sa tanan nga mga senador, mga congressman, mga gobernador, mga mayor sa nagalaing-laing mga cities o mga kalungsuran, mga barangay captain o Diyos, na imo silang ipahiluna o ipahimutan sa maong nga trabaho o posisyon, aron mo'y mugiya sa tibok katilingban. Giyahi o Diyos sila kanunay, o kami mahimong tapos o kanayan diha sa imong atubangan. Labaw sa tanan sa maong nga kagubot sa dapit sa Jerusalem o sa Israel. Lord, kining tanan, wala gyud nalilong kanimo. Amo kining isalig nga kanimo tungod kay ang imong mga pulong mga mensahe mo imutug-an sa insakto aron kami mahibalo sa tinutanay nga mga panghitabo sa tibok kalibutan. Mga trahedya, mga disaster, mga kalamidad o Diyos nga moabot sa tibuok kalibutan, kinigihan ay nang daan sa balang kasulatan. Lamang amo kining mapamatunan, o ikaw mo'y mugiya ka na mo, mo'y muhatag ka na mo sa kadaugan, kasiguruhan dikan kanimo. Samtang kami o Diyos nagkinabuhi pa din sa silong sa langit, ano na kami maduulan, ano na kami masandigan mao ang imong mga pulong aron sa panahon nga moabot na mo ang kalisod, mga problema, mga pagbiay-biay, mga pagdamay apan diha sa imong mga pulong nga mensahe kami kanunay malig-on niini. Salamat Amahan ni takna ug dapit sa sayong kabutagon nga imong ihatag ka na mo, tapos ka sa pagpasalamat o sa tanan karon magwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Panalangin ni ang mata ko sa kanila at bukas sila sa tanan nilang mga paminahanglan tungod kay ikaw na sayo niini sa ilang pagkasing-kasing una-una even sa among mga salabutan Amahan. Ini mao nga dapit o Diyos padayon kang magaloko ang imong hamili adugo kay magasilyo o magatabon kanunay. Manalipti o Diyos diya sa landong sa imong mga pako kami magapasilong sa kadaugan kasiguruhan gikan kanimo Amahan. Dungog himaya nalangyod kanimo ang tanan pinaagi lamang sa imong buktong anak o personal na mo Aman luluwas. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon sa pagkausapan. Mayong buta ka natong tanan. Ilabi na sa tanan natong magkaigsunan din sa Sign FM 95.3 na kanunay naminaw o nagasunod din ang ato nga programa. Ang atong oras karon Maigsoon alas 4:07 na. Niya dili lang gyud ko mataas o pagpaabot og mga mensahe. Tungod kay doon naman tayo mga obligasyon sa university. Sa pagtudlo gihapon sa Negros Oriental State University mga kaigsunan tungod kay hibalik na sabta sa ato nga trabaho nagibiya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa matag usa. Kanunay lagyud ang magpagunit mga kaigsunan. Kanunay lagyud ang magpagiya. Kanunay lagyud ang magpaagak. Diya sa mensahe sa Ginoo. Ay ikaw o ako na kinahanglan yun ini. Mapastor man ta, mapastora man ta, malider man ka sa simbahan, ma-founder man ka sa organisasyon, doon sa may trabaho magipiyal sa Ginoo kanimo ampingan nato. Ikaw o ako kauban sa trabaho sa Ginoo. Lain lang title nga atong gisandigan, lain lang title nga ato ka gibutang gitap-tap diya sa atubangan sa simbahan. Apan atubangan sa Ginoo, ikaw o ako kauban sa trabaho.
Mao nga wala ta magdalag denominasyon diri. Wala ta magdalag title sa simbahan. Kundi nagdala ta sa mensahe sa Ginoo ay mauni mo giya nato, muhatod nato sa kasiguran kapaguhan labaw sa tanan sa dagat sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa kalibutan. Mao nga si Salmista David, wa siya magsalig sa iyang kaugalingon, nagsalig siya sa Dios. Kaya ipamatud-an sa iyang kinabuhi ni atong mga panahon na kanunay siyang nagmadaugon sa tanang niyang pagabuhaton. Mao nga ikaw ug ako dapat magtatpon kanunay diha sa mensahe sa Ginoo labaw sa tanang dili lamang magtat-on magkinabuhi pagyunin. Atong basahon mga kaigsunan sa ato nga gibutang diha sa ato nga Facebook Live guidance. Pag-agak magiya. Kinsa may mugiya nato unang-una ang Ginoo. Dili ta magpagiya sa atong tawhanong emosyon. Dili ta magpaagak sa atong tawhanong desisyon. Kaya kung magpaagak ta kanunay sa tawhanon natong desisyon, kanunay lagutang ma-failure, kanunay lagutang mapakyas, nanuman kita may magpuot, kita may mo desisyon. Kanya magtuo man ang tao nga mo'y sakto, mao nga ang Dios dili siya malipay sa matag usa. Iadtong magpuot lamang sa iyang kaugalingon. Mao nga si Jesus, ingon siya, ang imong pagpuot mo'y matuman dili ang ako. Nag-antos ba si Jesus? Nag-antos, nagsakripisyo. Ay abot gani sa punto igsuot nga murag mo surrender na lamang si Jesus. Ingon siya, kung mahimo amahan ko isaylo kining kopa, apan ang imong pagbuot mo'y matuman mo nang ikaw ug ako di gyud ta kabuot. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Capsilon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Kumusta mo diha sa dapit sa Cebu? Una nga ang Florida, grabe kadako ang trahedya. Hurricane. Masa man ang hurricane, muna siya gitawag og dako kayo ang tornado. Kung ato makita may kutob sa maagigan, waagoy sa iluhan. Kutob sa maagigan, kalas yun. Mao nga sa atong kinabuhi, doon ay mga hurricane nga moabot nato, mga tornado sa problema, tornado sa kawalan doon, pero until now, buhi ra magyapon. Amen ba? Huwag magyapon tapakawraway, nindot ra magyapon ang atong mga hitsura. Amen ba? Tungod kay doon ay giya, tungod kay doon ay Ginoo, tungod kay doon ay minsay sa Ginoo nga mo'y muhatod nato og kalig-on. Dili man nato na malikayan kanang mga pagsulay nga moabot nato. Dili ko na nato na malikayan samtang buhi pa ta. Gawas tungtuan na ta sa langit. Tuan na ta nagpuyo sa gitaganas Ginoo nato. Ang pangutana mangudeha kung sigurado ba gyutang makapuyo. Kay samtang buhi pa ta, walay makatubag ana kung asa ka paingon. Ang makatubag lamang mao ang Biblia nga sigurado ka kung sa imong katapusan sa imong gininawa nagkinabuhi ka sumala sa Biblia. Amen ba? Kay ang Biblia mao may mutugan nato kung asa ta paingon. Ato ba ta sa impierno? Ato ba ta sa langit? O unsa may dapat natong buhaton aron ta sa malangit? O unsay buhaton nato nga makalikay ta sa pulong nga impierno? Amen ba? Mao ang Biblia, mao ni mogiya nato, mao ni silbi manubila nga muhatod sa kadaugan, kalampusan, kalipay, kalinaw, mauni mo giya ang Biblia.
Adunay mensahe si Pastor Pops Silon Mingito, amen, tinuod yun, Pastor. Kaya bisag abogado, bisag mga sa opisina na ay mga Biblia gipamutan, ang problema gibasa ba? Kaya mahibalaan man nimo ang taong himasag Biblia, magkinabuhi man yun na diha sa pulong sa Ginoo. Makakaton man na siya pagpailo, makakaton na siya pagpugong sa iyang kagalingon, even sa pinulungan. Dili man na malilong sa nagkalaing-laing mga alagad sa Dios, mga pastora, imong mahalubilo, labi na ang kasagag grupo sa mga pastor. For example, naasa gitawag og CMA bago pa lamang ko anak nga nakasulod diya sa ministerial ministry mga kaigsunan sa mga alagad sa Dios. Imo magmahalubilo ang pinulungan pa lamang, mabalaan man imo makaingon maka unsa kahay tinuod anay nini. Introduction pa lamang, doon na pastilan o matay. Kanang pulong mga kaigsunan nga pastilan, buka pinaalagad kas Ginoo, introduction pa lamang na pastilan. Nagtuon ba kahatas bala ang kasulatan, even gani ang atong pinulungan, wala na. Hello, diya sa sulod sa simbahan, imong pinulungan, dili nakapasar ato bangas Ginoo. Kaya mauman ay muhaton na ito umuprove sa tinun-anay nga pagtuon diha sa pulong sa Dios. Kinaiya, batasan, tanan. Nasukwahi diha sa balang kasulatan, dapat ato na itong paningkamutan, higala. Mao nga si Salmista David, magpagiyag yutas Ginoo kanunay. O kung sa'y angay na itong buhaton, aron magiyahatas Ginoo, di magpasatag Biblia. Ingon dire sa versikulo 14, sa Maong Kapitulo 27, salig sa Ginoo, liguna ang imo ang kaugalingon. Dili lamang kay magsaligtas Ginoo, nagdasig pagyud ang Biblia, liguna ang imong kaugalingon. Kung saon imo pagligon, kung dili ka himasag pulong sa Ginoo. Makadungog kag chismis sa pikas, makadungog kag chismis sa luyo, makadungog kag chismis marites sa atubangan, naluya na huy-huy ng abaga. Labi nag-i-underestimate ka. Amen ba? Even ang atong kaugalingon, atong i-challenge, atong idasig sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magsakripisyo kung sa mandain ang pagtuon, di sakripisyo magani ng magkaon ka nga mabusog ni atong tiyan. How much more mga kaigsunan diha sa pagtuon sa balang kasulatan, ikaw nga nagbasa na igo na ka, ayan ang pugsaylo ang katong maigo ka. Dili masab ka mahimpit diha sa pulong sa Ginoo, dili sab ka mahamtong kung imurang sayloan mo, ingon man kang ay murang ako man natanawa rin basa tanan. Nag-ingon ba ang Biblia ang mga kaigsunan nga doon ay sayluhan, even ang tuldok o kudlit diha sa basahon sa balaod sa Dios, ang tanang matuman sanglit nagpadayon pa, doon na pa'y adlaw, doon na pa'y gabi. Kasi man nag-iingon diya sa Mateo 5 versikulo 18, nabay sa iluhan wala. Maumangani magtuong tas pulong sa Ginoo, ayaw dugangi, ayaw kukuhain. Wa matay katungod anang mukuha, wa santay mo katungod nga budugang anak, sagol katungod na to anak. Kung sa giingon diri salig sa Ginoo, liguna ang imong kaugalingon, ug ayaw kabalaka, salig lamang sa Ginoo, natanaw na. Mao nga si King Saul, namatay gud siya kay wala naman siya magsalig sa Ginoo, nagsalig naman sa siyang abilidad. Ang tanan niyang kaptangan asa napunta? Tuwa kang King David. Wala naman sa iba, wala na may nagiyan niya.
Nahambog namang si Saul atong mga panahon na asa may nahitabo niya. Di ba dili maayong resulta? Even niya itong panahon ng buhi pa siya, grabe siya kangilngit. Harit biya si Saul. Manggugubat sab. Apan sa diha nga ning lami sab siya, namatay man si Saul. O ang tanang kaptangan, asa pa ingon? To ang King David. Nakita sa Dios nga si King David mahinadlokon diha sa iyang atubangan. Maunang ikaw ug ako kung mahinadlokon kas Ginoo, kinsa may mosaway nimo? Bahala na lamang ng katiling pagmosaway nimo. Pasagdai sila kay maunay ilang kalipay. Ang importante ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo, dili sumala sa mensahe sa tao. Maunay ilang kalipay igsuon. Munang daghan kay mga lagad sa Ginoo kaniadto pinakaubos may kaingon ka nga naas kahimtang nga kalisod. Apan believe up gituboy sa pagkamaayos Ginoo. Dili lamang sa kinabuhi, kundi diha sa trabaho para sa Ginoo. Amen ba? Wala may tao nga makajudge nimo. Wala may silingan nga makadesisyon nimo. Ang makajudge lamang nimo megsoon, ang makahibalo lang ang Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Tano Algie from Dumaguete City. Na nagwasap sa atong programa karon doon sa mensahe. Good morning Pas. Shout out from Kandaway, Dumaguete City. Dalaygon ang Ginoo sa iyahang mga pulong. God bless, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ni Brother Algie Tano diya sa Kandaway. O kumusta man si Pastor Atoy o sa imuhang mga igsoon diha dai channel o ba ni Dudong Juniper o sa imuhang mga pag-umangkon o sa kanang mga katawhan diya sa Kandawhay o sa imuhang mga pagpanarbaho ang Ginoo magampin kanimo uban sa imong pamilya. Unang atong pasalamatan ang Ginoo nga kanunay gyud siya atong mapasidunggan. Atong ning basahon ang kasaysayan ni Saul. Nganong wala to siya nagpadaogon kanunay, kinagsanig naman siya kaugalingon. Dili lamang kay naalakan siya, gihunusan pag yun sa iyahang hinulaman na kinabuhi, labaw sa tanan sa iyahang mga kaptangan, napunta pong salmista David ni King David Exxon. Ato ning basahon ang unang Kronikas Kapitulo 10 versikulo 13 ngadto sa 14. Kung doon na mo'y mga mensahe, maumangani, kung doon na mo'y mga Biblia, mga Exxon, atong basahon. Maumangani din sa silong sa langit. Daghaan kaing mga katawhan na grabe kasikat. Makaingon ko ka, muang ko pamanggani sila mo'y Diyos, sila mo'y Kristo. O dili pag-agi nila, dili yun mo atog langit. Makay mo pirma man sila, mapunay ilahang doktrina ba nga nakatunan diha sa Biblia, pangutana sa tamesyon, napa ba'y Kristo? Dinis kalibutan karon na, wa pagani siya mo balik. Mao nga kung dunay magpagka-Kristo, mga organisasyon, dili na na mao. Mga anti-Christ na namang kay wa magyud mo balik si Jesus bisan kung saon. Ulo doon ay gipatawag, doon ay gihimo. Kung kinsay mugiya diha sa simbahan, ato merong basahon. O kinsay mugiya diha sa simbahan, na may mga ngalan aning ato pagkahisgutan karon. Dili sakta mo hisgot og lain nga ngalan nga maoy muhag mugiya nato diha sa simbahan. Ato sa basahon ang kinabuhi o kahimtang ni Saul unsay nahitabo niya sa diha nga wala na siya magsalig sa Ginoo. Tanawa ra gud. Ingon diri sa mao nga Kapitulo 10 versikulo 13 ngadto 14. Busa namatay si Saul tungod sa iyang pagpakasala. Natanawa ra na. Unsa man ay namatay ang Saul? Tungod ba sa iyang pagkamataro? Tungod sa iyang pagpakasala.
Daon sa may nahitabo sa atong pinakaunang ginikanan nga si Eva o ni Adan. Sa ilang pagpakasala, sila na may nangita o pamaagi nga mosibat dito sa tanaman sa itin. Nakita naman sila sa ilang kaugalingon, naabli naman ang ilang una-una. Ayay, wala man ay mga sapot, nakita magtanang hitabo. Tinaulaw sila. Naan naman sila buo, yatong mga panahon. Mauna si Saul namatay tungkol sa gibuhat sa pagpakasala. Sa iyang kamatayon, may iksuon mo na isubong paladungon kaya iyang mga kaptangan nawagtag sa tanan. Busa namatay si Saul tungod sa iyang pagpakasala, wala niya tumana ang mga sugo sa Ginoo. Unsa di ay hinungdan, wala di ay siya mutuman sa sugo sa Ginoo. Ang pangutana, kung nagtuman siya sa sugo sa Ginoo, mamatay kaha si Saul? Dili. Maunay sugo sa Dios sa ikaw, nga ikaw o ako mahinadlokon sa iyang mga sugo, tagaan ko ka o pinasay. Ingon pagin ang Biblia, kung nahigugma ka mo kanako, niingon ang Dios, kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang akong mga sugo. Juan 14:15. Kinsay kasulti, Ginoo, dili si pastor, dili si pastora, nagpasarata aron ta magiyahan o kinsay angayan natong tumanon o kinsay angayan natong kahandukan. Ato ning ipanayon mga igsoon, wala niya tumana ang mga sugo sa Ginoo o nagpakatabang siya sa mga pakisayod sa mga espiritu. Tatanawa na imbis iyang dangpon mga igsoon ang Ginoo, to aman ay sa nagpakisayod, nagkonsulta mga igsoon, nangayo man sa guidance sa kanabitaw spirikiting mga igsoon sa nang spirikiting mga urimos pa. Imbis mo dool siya sa Dios aron siya magiyahan, dili man mao iyang naduulan. Usa ingon ang 14, imbis nga sa Ginoo usa gipatay siya sa Ginoo. Tanawa na ipatay siya sa Ginoo o gihatag ang iyang kingharian ngadto kang David nga anak ni Jesse. Ayay, tanan niyang kingharian, ang iyang palasyo gihatag ni David nga anak ni Jesse. Mao nga sa atong pagkakristohanon mga alagad sa Ginoo, atong ampingan ang atong pagkapastor, ampingan atong pagkapastora, ang atong trabaho diha sa simbahan. Mao nga niingon diha sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28 ngadto sa 30, diha sa simbahan kinsa man ang muagap. Unya gi-clarify ni pag-ayo diha sa mga Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto 16. Ato ning basahon do na mo'y Biblia. Unya dili nato dugangan. Ato klarohon ba kung kinsay moagap diha sa simbahan, diha sa Kristohanon nga pagdala. Kay kung anak ka sa eskwelahan, doon na sa gitawag o guidance office, doon na sa gitawag o care office. Maunay sa imo arrange, maunay sa imo bahing, maunay mo sitol sa mga problema inside sa campus. Diya sa simbahan, kinsa may angayan. Ito ni basahon be. Dili ato ni dugangan. Kay lisod mag ato ni dugangan mga igsoon. Ingon dire, kapitulo 12, bersikulo 28. Dili mata pwede mo dugang anim igsoon o kukuha sa niini. Ingon dire, diha sa simbahan gipahimutan sa Dios ang tanan sa husto. Husto ra ba yun? Be, ato ni basahon. Diha sa simbahan gipahimutan sa Dios ang tanan sa husto. Nga dapit una ang mga apostoles, number 1 apostoles. Wow. Kung gipili kas Ginoo nga mahimo kang apostol, to God be the glory. Number 1 apostoles, ikaduha mga propeta.
kung gihimo ka sa Dios kana pong tinuod nga propeta. Dili kay propeta nga tag-antagan ba hatod manag-away ng mga silingan nga mohatod og kasamo nga moingon nga siya bitoy nagkawat sa imong lading. Nahimuot man ko mga kaigsunan, di magyud ako nakalimtan. Diya sa manhuyon sa bukiran din ko nagikan naminyo ko maigsoon. Ipasubay-subay nawalag lading. Unsa man unsa ang napasangilan magsilingan nga gikawat kuno siyang silingan kay gipasubay. Di gaaway ang silingan nga agatong napasangilan sa nagkawat sa lading. Ayahi to armanes basurahan na lubong. Wa na guba nag-ilahang pagkarelasyon sa pagkasilingan. Kaya maulagi na, doon ay mga propetang mini, tigsabong ba, tigsabwag o kasamo. Kanang pagsubay-subay mga kaisunan, itawag mga ng pagsubay-subay ka dili tinuod. Mag-away mag yun ang mga silingan man, kay mo yung man na, alag, ipadaot ra ba ka sikihor. Ipadaot ra ba ka mo ng mauna na ron. Di ikaw malipay ka kang makadungog ka na, dili. Pero kanado na kay Ginoo, napasagdain na sila eh. Tangob sa Ginoo mga igsoon, kay wa ko'y daot na makadaot nimo mga kaigsunan. Wa ko'y hilo nga makahilo nimo. Kung dili kadaogan na gyud, kasiguruhan, kabaguhan, imong maangkon mga kaigsunan. Diha sa simbahan, ipahimutang sa Dios ang tanan sa husto. Kinsay magpahimutang ang Dios kay husto siya mo pahimutang. Ipahilunag yung ka sa insakto, dili kay pinaspasan. Ang problema ro kung ang tao ray mo pahimutang kay di man husto ning tawo, kung walay giyas Ginoo, walay gayet, di mapakyas. Ipahimutang sa husto nga dapit. Una ang mga apostoles, ikaduha mga propeta, ikatulo mga magtutudlo o kadtong naghimog mga milagro. Ato ni padayon. Wala pa'y pastor ane, ato ni i-clarify dito sa mga Efeso. Ikatulo pa ni Maexod, ikatulo magtutudlo mga milagro. Dili yun na mawala di ay ng mga milagro nga ihimo. Mga miracles, may kabahay naman na sa Biblia. Mga milagro, katong paghatag gahom sa pag-ayo, katong paghatag hiyas sa mga pagtabang sa uban. Wow, imo na ba nang nabuhat? O pagtabang og dahon sa uban? Hello? Kinara ba yung mga organisasyon nga moangkon nga Kristohanon, perti mo tabang sa tao? Imbis pagtabang og maayo, tabang man hinuon og daot. Watay angay-angay igsoon. Katong gihatagan og hiyas, tanawa na, katong gihatagan og hiyas sa pagtabang sa uban, katong paghatag hiyas sa pagdumalas sa ug katong may katapos sa pagsultik lahi nga pinulungan. Dili gyud ay tanan nga makasulti niini sa pagsultik lahi nga pinulungan. Ilahasap ng hiyas nga gihatag sa Ginoo. 29, dili silang tanan mga apostolis o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro. Kung wala kahatagis Ginoo giyas ni ana, ayaw pamugos, ayaw kasilo sa uban nga na ay mga milagro nga ihatag sa Ginoo. Kay ang tanan mga kaigsunan gipahilo na gipaangay na sa Dios. Kay ikaw ug ako siya ra goy nahibalo. Ako di ko mamugos. Kung asa ko gipahimutas Ginoo, tugad pinang glory. Kung ihatagan tagtrabaho, tugad pinang glory. Dili na ko na palibaran. Kung ihatagan tagtrabaho sa katilingban, tugan pinagluри. Kay kaayuhan masas katilingban. Diba? Paghatod man ang kaayuhan, dili man ang paghatod o kadautan. Aron ka makatabang sa imong isikataw, ni atong nagkinahanglan o tabang.
Kung doon na po kay ikatabang, kung wala, sa tayo mahimo alang atong pugsunsab. Pero ka nang tinun-anay ba? Ingon ang 30, o pag-ayo, o mga balatian, o pagsulting mga lahi ng mga pinulungan, sa pagpasabot, sa kahulugan, sa maong mga pinulungan. E dili magutanan, makahubad anak, bisag kung saon pa. Ingon diri sa 31, busa tinguhaan ninyo nga ang mga hiyas nga labi pang importante, apan ang labing maayo sa tanan mao kining musunod nga mga paagi. Kung basahon nimo ang musunod-sunod ani kapitulo 13, naguluhan diya og gugma. Mao nga si Apostol Paul, ingon siya, bisag nakaputan ako ang tanan, apan kung wa ko'y gugma sa akong isigkataw, wala ko'y pulos. Last nga itong gibasa, kung sa gihon diri, apa ang labing maayo sa tanan, mao kining mosunod. Unya sunod nga kapitulo, kay kapitulo 13 man, gidiskas man diri ang gugma. Ingon si Apostol Pablo, ato ning isunod. Kapitulo 13 sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa unahan. Gisaysay o gi-clarify ni Apostol Paul ni ining maong kapitulo. Versikulo 1 sa kapitulo 13, naghidig o naguna, gugma, that is love. Pag-unsa man ang insaktong title sa simbahan, wagani kay paghigugma. Ang pangutana, unsang klasiha sa paghigugma? Unsa man mo fruit sa gugma nga naa nimo karon? Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan. Tan-awa ra gud si Apostol Paul. Mas grabe ang iyang abilidad. Ikumparar nimo o ikumparar nako. Ikumparar sa atong sitwasyon. Nahisulat na gani ang ilahang ngalan dinis kasulatan. Kita wala pa gyud gani. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma, samara ako sa suba nga agong, sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa mga langit nung mensahe, makabaton sa tanang kahibalo. Tanawa na si Apostol Paul, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako. Tanawa na ko, ingon si Apostol Paul, bisag may pagtuo pa ko nga mas dako pa sa liso sa mostasa. Ingon siya, bisag may pagtuo ako nga mas makabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kaposlanan. Grabe. Kung ikaw alagad sa Diyos, kung ikaw pastora, kung ikaw pastor, kung ikaw gihatagan ka o katungod sa paglid sa mga katawhan, higugmaa ang katawhan, higugmaa ang komunidad, higugmaa ang imong silingan, higugmaa ang imong isigataw, sama sa paghigugma sa imong kaugalingan. Mangutana ko, unsang klasiya sa gugma? Ingon diri mga ekson, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kaposlanan, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako o ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, gi-repeat yun, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kaposlanan. Wow. Bisag sunugon pa, ingon si Apostol Pablo, bisag maangkon pa nako ang tibuok kalibutan, kung wako'y gugma sa akong isigkataw, walay kaposlanan kini. Mao nga
nga diha sa simbahan, gi-clarify diha sa taga-Efeso Kapitulo 4 versikulo 11 ngadto sa 16. Apil ng mga pastor ani. Una, apostolis. Mag-una yun ang mga apostol. Igsoon atong ampinan ang hiyas o gasa na ikaw o ako ihatagan o authority o kapadanan gikan sa Ginoo dili gikan sa tao. Amping mga kaigsoon. Ingon diri mga igsoon sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 11 ngadto kayon sa unahan. Ingon diri ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong apostolis. Apil na ba ang mga pastor dire? Yes, of course. Apil na. Pero niya sa unang Korinto, wala pa. Ang ikatulo magtutudlo. Napapailain? Napapay gibutang diya sa Biblia? Nga mo ibugiya diya sa simbahan? Wala. Gawas diya sa gihisgutan sa Biblia. Unang tanang mga listener sa FM radio nga naminaw dining ato nga programa ablihan nato kanunay ang ato kasing-kasing una-una kinsa man ang gihatagan og hiyas diha sa simbahan, kinsa may gihatagan og katungod paggiya nga mukir diha sa espirituhanon nga kahimtang. Unang-una, number 1 ato ning basahon versikulo 11 sa maong Kapitulo 4 sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 11 ngadto sa 16. Ingon diri ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong apostolis, that is number 1. Ikaduha, ang uban mga propeta, number 2. Ikatulo, ang uban mga tiksangyaw sa maayong balita. Unsa di ay ang isang yaw maayong balita, dili nang daotang balita, dili nang pangdaot sa iyang isig katawo. Maayong balita, naabay maayo nga mangdaot, naabay maayo nga magtumo-tumo, mamutang-butang, mang-isyo. Hello. Kung maayo na maayo ginaato ba nga Ginoo? Unsa di ay ingon diri? Ang ikatulo, ang uban tiksangyaw sa maayong balita. Ang uban mga pastor, i-clarify. Number 4, ang uban ikaupat, ang mga pastor na pabaylain. Hello, diha sa simbahan ang gihatagan og gasa og hiyas mao kining mga katawhan nga gipili sa Dios, dili gipili sa tawo. Kay kung ang tawo ray mo pili, ma-failure gyud ang tawo. Ang kadaugan kasiguruhan wala sa tawo nga argyos Ginoo bisa kung saon pa. Unsay giingon diri sa ikaupat? Ang uban mga pastor, ang mga magtutudlo, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa bulhaton sa Kristohanong pag-alagad aron mutubo ang lawas ni Kristo. Dili di ay mutubo ang tao, dili ay mutubo mulambo ang lawas ni Kristo diha sa simbahan kung wala ning mga hiyasa diha sa simbahan. Hello. Hangtod magkahiosa kitang tanan diha sa pagtuo og sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Onya mahingkod kita sama sa hingkod ni Kristo. Dili di ka masisot, dili di ka mahamtong. Unsa man ang hingkod? Mahamtong. Mao nga diha sa imong Kristohanong kinabuhi, bisan sa kinatibuk-an sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao o sa laing mga nason, dili gyud ka mahingkod kung dili ka magpahingkod.
kinsa may muhatod nimo aron ka mohingkod, aron ka mahimo nga dili magpabiling bata diha sa pagpangalaga, diha sa pagtuo, pagtuon kas pulong sa Ginoo, pagkinabuhi niini. Hello, kay diha gyud ka mamature, diha ka mahamtong, dili na ka masilo dayon, dili na ka magluod, dili na ka magpalugit murag lubi ba, magpalubi-lubi aron lugiton. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jolimar Kalungsag from Batangas City. Kumusta man ang mga taga Kalungsag family dinhi sa Namunbon o sa mga Kalungsag family na naminaw dinhi sa FM radio sa 95.3. Mauman na mga ekso, dili lagi ka mahamtong. Ang pangutana unsa may sitwasyon sa pagkahamtong diha sa pagkakristohanon. Dili ra ba nagimater 40 ka tuig, 50 ka tuig nimong sinimba o niya ang imong batas sa kinaiya ang imong taras, dali ra gyapon kang mangluot, dali ra gyapon kang masilo, makadungog kag wali nga sakit magyud ang wali man bisag unsaon pa. Pero pag kinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, di ba ma-enjoy ka? Di ba ma-challenge ka? Wow, nindota ang pulong sa Ginoo man. Dikoreksyonan man ko, gigiyahan man ko, gitudluan man ko, aron ko mainsakto. God bless all always, Brad. Wow. Tinuod maguna. Even ang mga attorney, even ang mga abogado na ay Biblia. Kay diha tanan mga kaigsunan ang rason, katarungan, gihanay ng daan. Napapailain gisigutan diha sa simbahan nga maoy mugiya diha sa kinabuhing pagkakristohano. Wala na. So mamay atong ikarason, wala tayo ikarason. Iksoon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Unsay giingon diri? Hangtod nga makahios sa kitang tanan. Kay dili lagi ta magkahios sa kitang tanan kung wala kining mga katawhan nga gamiton sa Dios, nga iyang hatagan sa tinud-anay niyang gasa ug hiyas gikan sa Ginoo. Hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo. Kung doon na kay pagtuo, wala ka magkahiusa, musalir imo pagtuo. Nisalir ang pagtuo ni Abraham kung wala pa siya mutuman sa gisugo sa Ginoo paghalat siyang anak nga mao si Isaac. Nakumpleto wala. Usa na kumpleto nga gipamatud-an si Abraham dito na sa halaran. Iya nagyong patay unta iyahang anak. Hinumdumi ang imong pagtuo sa iyo nagyong ka ng litokon pagtuo. Even gani si Satanas, even gani ang mga demonyo nagtuo, nagpangurong pagani sa kahadlo kay dunay Ginoo. Pero mga Kristohanon, kasagaran usahay, kasagaran usahay. Mukalit o kalami, mukalit usap o kalaay, mukalit o ka-excited, mukalit usap o ka hay-hay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jolimar Kalungsag. Amping mong tanan sa trabaho sa Brad. Wow. Amping sa diha ya sa Batangas o ampingan kas Ginoo labaw sa imong pamilya na bilin din sa Negros Oriental. Maura na importante na ito iso na pabatay lain nga pangitaon, mangita papataglain problema, mangita papataglain nga kapuntahan aron maka maoy atong masumbukan. Wala na. Hala pagtuon og Biblia o pagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, sumala sa imong gibasa. Ingon diri maigsoon, versikulo 14. Dili na onya kita sama sa mga bata, tan-awa ra guna. Diklaro mangon, kung ikaw hamtong na, bata ra gyapon ka. Sa diha nga mahamtong ka, dili na gyud ka mahisama sa bata. Kung sa may kinaiya sa bata, di ba mangluod dayon?
Di ba mo hilag dayon dili tagaan sa iyang gusto. Mugagas dayon, magubot dayon ng inyoha. Malangas dayon mo panimalay. Mao ba nay taras sa mga Kristohanon nga magpabiling bata until now and forever? Wala ra ba na gimater sa imong atong pagpangalagat? Di man ta mahamtong tanawa ra gud diri. Dili na unya kita sama sa mga bata nga mag-anod-anod sa mga balon o mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulunan sa mga malimbungong mga tao nga magpasisalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang gibuhat. Nagani mga tanghaga ilang gibuhat dayon kag motoo moingon na ay kami tinuod kay na ay mga tanghaga na kani kay na uminto gidato balhitari ay na may mga tanghaga nga gihimo. Unsa man ang tanghaga? Moingon gani kang tanghaga may questionable sab na. Ewa ka kabalo kung sa gibuhat ang nahibalong yun ang Ginoo ra. Musay giingon diri may suot mga pagtulunan sa malimbungong mga tao nga magpahisalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang gibuhat na ano siya taghaga nga ilang gibuhat mao hinungdan ang mutuo sa tayo ning tao. Versikulo 15 kinahanglan Hinoong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran. Wow! Kinahanglan mo increase, kinahanglan mo level after may panang kabahin yes education mga eksok. Sige balhin-balhin o kurikulum lahi na sa kurikulum, sige na sa gi-enhance mga magtutudlo mga faculty kanunay gi-trainings, kanunay gi-seminar, lahi na sab nga kurikulum, lahi na sab ang subject sa eskwelahan. O ikaw nga dili kisab ka magkaton, o lahi ka sa subject. O nga ikaw o ako magtuon sa pulong kanunay sa Ginoo. Masa may giingon sa Josue 1:8, sige ragyo nang balik-balik, sige ragyo lamira kayo ng bersikulo ha, paminawon, pero ini kahuman unsa man wala gyapon gi-aplikar, wag gyapon gi-apply sa tao. Except sa mga tao mo apply ana ay mausab yun ang kinabuhi, mausab yun ang dagan sa kinabuhi sa tao. Dili ka man sa imong Kristohanon nga masison ka, mahamtong ka. Bisan si kinsa kung mahamtong ka may so makakita makadungog kag dili mao mga pagdaot ikan sa uban paingon nimo mga pag-lockdown kinsa man sila sa tao sila sama nimo labaw sa tanan ikaw nahibalo sa imong gibuhat para sa Ginoo. Wa man sila kahibalo basag di sila mo mangani ningon si Jesus, amahan ko pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kung nasayod sila sa ilang gibuhat, kung nahibalo ka nga ikaw Kristohanon, masayod ka sa imong pagka-Kristohanon. Mahibalo ka sa imuhang pagka-Kristohanon. Maayong buntag pastor, maayong buntag usab nimo diha brother Papsilo Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tasatag sa kalutahan niini. Be, mangutana ko. Kung aritas kabukiran kaning imong barkas kay galaro, kung kulang na gross ka, unsa may mahitabo sa barkas di magtungay-tungay. Kung wala na sipatos, kung wala na kabayo, wala na handle, makumpleto kaha ng barkas. Dili nimo na ikadaro. Kanang imong buglay kung wala na pull ano usa man na nimo pagamit. Dili na nimo magamit. Mao nga diya sa simbahan adunang gisgutan naa diha sa balang kasulatan o kinsa ang mga tao nga karapat dapat ug angayan
nya ibutang diha sa simbahan nga adunay hiyas ug gasa gikan sa Dios. Klaro dili. Klaro base sa balaang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor J. Candelario from KSA nga nagwas-usab sa atong programa. Ang atong oras karon alas 4:54 sa sayong kabuntagon. Ato ding ipadayon gyud igsoon. Kay sayo pa man alas 5 pa man ko kapin mo biyahe. Kita gani sa atong trabaho handog magani tang malit labi na ang atong time in biometrics kay di man gyud ka kaikiyas may panser kung doon na kay koneksyon dito moingon ka sister brother panser ako diha kay mao man ay sa unang time in time out na mo kung wala pa'y biometrics karon kay mo mang fingerprint ni mo mga kaisunan di man ko kakaikiyas. Unya doon na may mga tao nga pareha o fingerprint. Nahitabo man na mo maigsuon, duha ka engineer na pareha migtudlo. Moingon, ganong na pareha mami ani nga lahi man me. Kay ang among time in inigawa sa output namo mapareha man ang amo nga resulta. Di giusog-usog ang amo nga pag-register dito maigsuon sa computer. Balik tas atong mensahe. Ingon diri mga ekson. Pinaagi sa tasatagsa kalutahan ni ini. Busa kon mulihok ang tasatagsa kabahin sumala sa katungdanan ni ini. Ang tibuok lawas mutubo og mulig-on sa iyang kaugalingong paagi sa gugma. Ikunuha do kay paghigugma diha sa trabaho sa Ginoo perti ang kapuya yun ha. Daghan yung kang rason moingon dia ka pastor na maghukoy na ka pastor schedule na ba nako karon pastor wala mangutong kabunglay ako ang kamaisang taon adlong Domingo may tay Ginoo mugahin pag panahon para sa iyang gitrabaho nakahibalo siya bao nga ikaw ug ako dapat makahibalo. Upahulay magani ang Dios nga mo ay nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang kung ikaw ug ako gibuhat kita pakaha na nag-agatas desisyon sa Ginoo. Amen ba? Mao nga dinis kalibutan gikinahanglan magutang giyahan kanunay. Mangutan ako kinsa mapuy mo giya? Di usahay magkapahasubog palandungon kay mga organisasyon na nag-away na nag-ilog ug tinubuan. Mao nga sa panahon ni Jesus ang iyang mga tinun-an nag-ilog ug kinsay ilhon nga labaw. Nag-ilog magrangko. Unang dunay mga alagad sa Ginoo karon, mga walay mga respeto. Mosalong sa dili nila organisasyon. Makaguba o maing relasyon, mga iladong mga simbahan. E siyempre, malilong ba diyan na nato? Yang mga alagad sa Ginoo daghang matag mga koneksyon nga angay nga musugilong usab nato. Ikaw ug ako, doon na tayo gitawag og jurisdiction. Kanaman, mamangani ng China o ang Pilipinas maisong nag-ilog diha sa Philippines o China Sea o asa ng ilahang utlanan o na diyas utlanan sa inyong mga lugar manag-away, managpatay bisag usa na lamang karulir ang gibalhin-balhin unya mo kalas o kinabuhi magubot ang pamilya, magubot ang silingan patuon ng yuta hinungdan sa kamatayon. Hello, musangkot og dili maayong resulta, musangkot og pagguba sa maayong relasyon sa iyang isikatan. Wala may giya, managsuon, managunay. Hello,
Mao naman po na history sa kasulatan kini ato si Cain ug si Abel. Mao nga kasagaran masuya katura pag yung dili kahimot as Ginoo. Amen ba? Pero katong ikahimot as Ginoo mapailubon ra ba gyud na kaanunay. Kaya nakahibalo man na sa pamaagi sa Dios. Kay bulahan katong magpaubos kay pataas. Ug katong magpataas ipaubos. Ikaw ug ako dapat mapainubsanon atubangan kanunay sa Ginoo. Unsay giingon dire? Diya sa Salmo si Salmista David, the humble he guide in justice, and the humble he teaches his way. Ang tao nga mapainobsanon maunay mugiya diha sa hustisya, o diha sa pagkamapaobsanon maunay muhatod o mutudlo sa tanang mga paagi. Amen ba? Osbon ako pagbasa. The humble his guide in justice, and the humble he teaches his way. Diba? Wala nag-ingon ang Biblia, ang taong hambugiro maunay mugiya sa iyang dalan sa kadaugan. Ang taong hambugiro, wala nag-ingon ang Biblia maunay muhatod sa hustisya. Kundili ang taong hambugiro maunay muhatod sa kalaglagan, kapildihan sa iyang kinabuhi. Ikaw ug ako dapat mapainobsanon atubangan sa Ginoo, kay itubod gyud ka sa insaktong panahon kung ang Dios na mao'y magapamuhat sa imong kinabuhi nining katapusang panahon. Doon ay mensahe sa Pastora Imagine. Amen. Dapat ikaw o ako maghulat sa planos Ginoo, kay walay tao nga makadesisyon sa imong kinabuhi kinsa ka atubangan sa Dios. Ikaw o ako o ang Dios lamang nahibalo kung kinsay angayan o kinsay angayan nimong tahoron. Imo bang silingan, imo bang isikataho o ang Ginoo nga mo'y mugiya kanimo. Si Salmista David di pa matudan, pinaagi sa iyang pagkapainubsanon atubang as Ginoo. Even si Saul namatay ni atong mga panahona o ang tanang gingharian ni Saul ihatag ni David nga anak ni Jesse. Mao nga ikaw ug ako dapat magiyahan kanunay sa mensahe Ginoo. Usbon ko sa pagbasa second to the last nga bersikulo. The humble his guides and justice, and the humble he teaches his way. Wala na lain gawas lamang ang pagkamapainobsanon. Even si Jesus nagbupasya sa cross, nagpapilin sa nagpainobsanon, apan sa iyang pagkamapainobsanon kitubo siya sa ang amahan o gihatagan sa korona sa kadaugan. Ikaw o ako di gud kahatagan sa korona sa kadaugan kung magpapilin ka sa imong tawhanong batasan kinaiya dinhi sa kalibutan. Ang buhaton daw nimong mugiya na ikaw mahimong mapainobsanon sa imong isig katawo kung doon kay Ginoo, kung doon ay pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi makanunay nagkari ikso. Last nga mga bersikulo, Salmo Kapitulo 31 versikulo 8 ngadto sa versikulo 11. Ang Ginoo nag-ingon, unsay sultis Ginoo? Unsay iyang gisulti? Siya ang magtultol. Ang Diyos mismo mao'y motultol kanimo. Dinis kalibutan, daghang magtultol-tol-tol-tol. Daghang tikpakarong ingnon, ako mo'y insakto, ako mo'y masunod. Kay leader ko, ako'y pastor, ako'y pastora, ako'y founder sa organisasyon, ako'y magbuot. Hala, ikaw pagbuot. Hello. Mao nga watay angay.
Mahimo lamang tag-angayan kung ang imong kinabuhi dunay giya o guidance gikan sa Dios. Ingon ang 31, kapitulo 31, versikulo 8 ngadto sa 11. Magbantay ta sa social media, daghang magdalag mensahe apan way kapitulo versikulo puro ra estimate. Kung saan nimo pag-prove diha sa kremon kinabuhing Kristohanon nga ang imuhang gidiskurso nga imong giwali wala kay ipamatudan pinaagi sa balang kasulatan. Kinsa may mugihan nimo, di ba kaugalingon na mong inimong emosyon mo kalitra kang kalami wala man kay gigiya, wala man kay gihimo kung dili ang imuhang emosyon raman ang imong gisunod, wala man ka nagsunod sa kabubuton o plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Ingon ang 32, kapitulo 32, versikulo 8 ngadto sa 11. Ato ning basahon last nga mga bersikulo kapitulo nga atong pagkaambitan ining matahong nga kabuntagon. Ang atong oras alas 5:04 na mga kaigsoon. Maghinaot ko ano na tayo nakatunan. Ilabi na sa tanan natong mga kahigalaan, mga follower of listeners sa Shine FM 95.3 dinhi sa Kabukiran, dinhi nagsukal sa sitio Balok Barangay sa Toninio, Tanay City, Negros Oriental. Ingon diri ang Ginoo nag-ingon, tudloan o tultulan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon. Kinsay mo tultol? Ang Dios. Siya mo imo tultol, siya mo imo giya sa imong padulgan higala. Ang Ginoo nag-ingon, tultulan og ang Ginoo nag-ingon, tudloan og tultulan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon, bantayan o tambagan ko ikaw. O nang kanang tao dili patambag, human yun. Tao dili patambag, kay siya insakto, wagi ayo. Ingon ang Navy, ayaw pagpakabuang sama sa kabayo umula. I-illustrate isang bingay biya maikson, ayaw pagpakabuang. Ayaw pagpakabuang sama sa kabayo o mula nga kinahanglan pang busalan o grindahan. Dili mata kabayo, dili mata hayop, espesyal mata ato ba nga Ginoo. Gihimo ta sama sa dagway sa Dios. Adunay mensahe si Pastor Imagine, mas nindot gyud pastor nga ang atong giwali ato apod gikinabuhi kay diha makita sa Ginoo sa mga tao nga matinud-anon ta pagsunod sa Ginoo. God bless everyone. Yes, pag-unsa man ang magsigit ag wali, pag-unsa man tagsigit ag diskurso sa social media, magsigit ag wali sa FM radio, ang atong kinabuhi di sa mao. Watay angay. Magsigit tagwali sa simbahan, sister, brother, maone. Mauna. Kaya grabe na itong papalaaway sa. Waapil sa tag-isyo, waapil sa tagpanaot, kanya atong giditigan, wa sa tagkabalog, ukon sa ko'y kinaboy, sa atong giditigan. Mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, labi na sa katilingbanong kalihukan. Hello, maunay makaguba sa atong pagka-alagad. O niya imong sultihan, mga unbelievers pa dyan. O sa igingon diri, ayaw pagpakabuan sama sa kabayo. Di mata kabayo. Di sa tamula. O sa manang mula, pastor patapag kabayong dagko. Nabusalan o sa tamo mutoo. Magpabusal ta o sa tamutoo. Kinahanglan pang busalan o grindahan aron musunod kanimo. Ang dautan mag-antos pag-ayo. Tanawa na guna. Kinsay mag-antos? Kana bang maayo o dautan? Maumangani diha sa balang kasulatan, gisaysay, gi-clarify, ikaw o ako, gihatagag og pagdesisyon, ato bangas Ginoo, hala, asa man ka paingon.
Ari bakas impyerno hanapag buhat og dautan. Ari bakas langit hanapag kinabuhi sumala sa giwali. Nga maghatod kanimo o kadaugan paingos langit. Ang dautan mag-antos pag-ayo. Kinsay mag-antos? Maayo ba? O ang datan? Kini maayo maigsoon, di magini mag-antos man. Tinuon man ko na. Di sa tamaguol. Anong mag-uol man ka? Namatay Ginoo. Kung ikaw o ako puno na kay Ginoo, maluya ka ka. Madiscourage ka, musamot na hinoon kag kadasig. Kay bulahan ang taong nagibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa iyang kabubuto. Ingon ang bersikulo 12 sa Mateo 5, bersikulo 12, paglipay hinoon kamo, kay dako kamo ganti ngadto sa langit. Asa imong ganti sa yuta sa langit. Nas langit. O mangganing dili ka patigumon o baani din sa yuta kay agop og taya og kawatan maoray mo interes. Apan pagtigom og bahandi unsang bahandi ngay mo tigumon minsay Ginoo nga buhaton nimo kasiguran kadaugan kabaguhan kausaban sa dagan sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Hello. Ang dautan mag-antos pag-ayo apan ang nagsalig sa Ginoo makabaton siya gugma nga walay paglubad. Wow, grabe naman. Kinsa di ay makabaton sa gugmang way paglubad gikan sa Dios kato lamang mosalig. Wala nagsalig sa iyang kaugalingong salabutan. Unsay giingon sa proberbyo, ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan, ilhasya. Sa tanan nimong mga dalan, ilhasya. Kay siya ang mga mando sa imong alagianan. It meaning to say, kung walay minsay Ginoo, kung walay Ginoo nga mugihan nimo, klaro gyud kang pildero. Hoy, pag yung abaga anak nato Exxon. Amen. Daghang salamat Ginoo sa iya mga balaan. Yes. Ikaw o ako gitudloan kung unsaon pagkinabuhi sumala sa balang kasulatan, dili sumala sa pulong sa tawo. Kaya tanan natong giwali dinhi sa FM radio nagbase og pulong sa Dios. Wala nagbase nato. Kaya natay kaugalingon nga emosyon, natay kaugalingon nga kinaiya, pero kang imong kinaiya ni Kristo, ikaw kung ako pareha kita ato bangas Ginoo. Sig lain taong title sa simbahan. Kaya ato gitudlo ang atong gitunan Biblia o kasulatan pinaka. Unsay giingon dire ang dautan mag-antos pag-ayo apan tanawa na. Apan ang nagsalig sa Ginoo makabaton sa iyang gugma nga walay paglubahan. Paglipay o pagmaya kamong mga matarong tungod sa nahimo sa Ginoo. Singgit sa kalipay kamong tanan nga nagtuman sa iyang sugo. Ikaw o ako kung nagtuman ka sa sugo sa Ginoo, wow! To God be the glory. Malipayon ka ug enjoy ang imong kinabuhi diha sa kinabuhing Kristohanon kay ang Dios na magsangkap sa tanan nimo mga panginahanglan. Litak na og dapit sa kabuntagon ngayang gihatag kanato. Ato siyang pasidugan o pasalamatan. Adunay mensahe si Sir Bren Romel Torres from Palomar, Patricio Palomar Memorial High School. Although magkaisunan sa Badon na maron maigso tingali na ana sila silang panimalay. Maibutag kanimo Sir Bren Romel Torres. Adunay sa mensahe, good morning Pastor, good morning usab sa tanan nga mga Torres family. Labi na sa atong mga maaptikon nga mga magtutudlo diha sa Patricio Palomar Memorial High School. Wala pa ko kaadto sa ato duulan tungod kay wala man sila sa ilahang panimalay karon. Una nga wala lang ko dayon kahapon. Niadto ko sa elementary na igsuon, niadto ta sa ato nga obligasyon sa nga pagpagamba o garden. Unang ako mga kauban diya sa preschool maaptikon usab ang ato mga ginikanan. Pag-adto na akong maiso na porma na. O niya, primero na akong kadagyaw, gamay pa kayaw kong agi. Tas araman ko nakadagyaw.
Undo makaisulan ang akong oras ato rin yung nag-divide. Unang atong pasalamatan ang Ginoo sa akong pribilehikal kayunan diya sa elementary hangtod sa senior high school. Nasunod simana na doon na may mga activities diya sa mao nga paghimuon sa mga magtutudlo. Ang Ginoo kanunay mag-protection, magbantay sa tanan ng mga estudyante, ilabi na sa inyong mga games diya sa mao nga eskwelahan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Brent Romero Torres, uban sa imo mga ginikan at mga eksyon, uban sa mga magtutudlo diya sa mao nga eskwelahan. Mag-ambot ang mga eksyon sa lit ang atong oras na dagan man mga eksyon. Ato kining sirahan yes mga pag-ampo uban ang pagpasalamat sa letan atong oras alas 5:14 na sa sayo kabuntagan nag-upload na mga iso labing kamahanan og mahigog maanggang nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanunay sa imong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagtipig, pinaagi sa imong mga labot kami nangahiw. Pinaagi sa imong pagsakripisyo dito sa cross, imong kami ipasaylo sa imong mga kasalanan. Ingatak na og dapit sa kabuntagon o Diyos. Samtang nining mga dawa, ano na may nagkaninlay obligasyon ng imong isangon kanamo. Ikaw ang among ikauban karon. Bisan pa mga Diyos sa tanang makatauhan karon nga naminaw sa FM radio. O sa tanang nga makatauhan nga naminaw og nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa kumaway nga nakaroon sa KSA. Lord, salamat amahan imo. Tipigan ang katapusan kanamo. Ya sa landong sa imong mga pako kami makapasilong sa kasiguruhan amahan. Kung sa mga katawhan karon ano na yung mga balatian, waa o Diyos ang ilang mga balatian karon. Ika pa o Diyos ang ilang tibuok na pisikal nga bahin. Ikan sa ilang napalapa nga tugayon sa pinakaaling polo. Kung akong hingin lang ang kanang matang sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing pag-abot sa mata ko siya. Ang kadaugan ko sa ban, kasiguruhan, ikan kanimo among papatunan sa tibok namong kinabuhi among. Ikanan namong kaeksonan sa tibok namong panimalay, sa among tulog ang mga anak, sa kumugangan, sa tanan namong kaeksonan din sa balong, sa tanang kaeksonan dapit sa Pilipigan, hindi kay Pastora April Mea Captoran. Sa mga kaeksonan usap diha sa dapit sa Pagbueno, sa pamilya sa mga Eli family. O sa tanan nga nagasunod din mga programa. Ini sa Shine FM 95.3. Ikaw magapabuhat sa pagkakusap ka mga inaboy labaw sa tanan sa mga pamilya na kanunay nakasunod dining mao nga programa. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Bisan pa man sa sunod semana o Dios adunay mga activities nga paghimuon sa tanan sa mao nga mga magtutudlo dinhi sa Patricio Palomar Memorial High School. Lord, iyahay ang matagusa labaw sa tanan sa mga estudyante na ikaw makatipig kanunay kung mag-amping silang magkinaboy ipahili kay sa bisan o sa katalang pagdisgrasya o sa tanan nga mga ginikanan nga nagpailugar sa ilang mga kabataan. Nagbukas sila sa ilang mga panginahanglan amahan. Labaw sa tanan sa akong away karon ana sa kaisi ang pingi kanunay ang iyang kinaboy diha sa imong pagkamayo. Sa among station manager Pastor Gideon kanila yun uban sa iyang tibok panimalay. Labaw sa tanan sa akong kinatibukan sa Pilipinas, Lord. Dapit sa Israel, dapit sa Jerusalem. Lord, ikaw nakakita o nasayon sa maong maghimulang konsentrasyon, Amahan. Bisan pa man o Diyos, sa tagpong mga kalamidad, mga tragedya, mga disaster, Lord, kinigtanan, walay nasaligdan sa imong mga panglantaw. Salamat o Diyos, kini mga tawa karon sa among mga
kaugalingon doon sa among mga obligasyon nga imong gipiyal ka namo. Ikaw ang among ipasinundan ini. Ikaw ang among ipasalamatan. Tungod kay ikaw ang Dios kang Abraham. Ikaw ang Dios kang Isaac. Ikaw usap ang Dios kang Jacob. Kung ikaw usap ang Dios ka namo, among gihalagaran ka. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa among mga kinabuhi. Ikaw o Diyos ang akong gitugol. Ikaw o Diyos ang akong gibayaw. Tungod kay wala ako arang mahimo ko na ikaw sa among mga kinabuhi. Dugog himaya, nanalagod ka nimo ang tanan. Pinagi lamang sa imong pugtong anak personal na mo nga magluluwas. Ang tanan magaynon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga kaisunan. Manamilit ng inyong ubos nga lagad. Tumantay ang atong oras alas 5:19 na sa ngalan sa labing halagdon ka Diyos sa tibong persa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa ato ang station manager Reverend Gideon Cadalario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend Kay Ryan Makasaon, ano sa inyong ubos kalagan, Pastor Sanfrey Candelario, manabilit sa Panginoon, ang grasya sa Diyos at ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo, magauban sa tanang mga balaan, ikan ng orasaha, alas 5:20 na sa sayong kabuntanan. Maayong pagsikay-sikay, maayong pagtamahaw o maayong pagpangapi, adlaw karong Sabado, Pitsa 12 sa bulan sa Oktubre sa tuig 2024. God bless everyone. Ano di mensahe si Pastora Imedin? Amen. Thank you, God. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastora Imedin from KSA sa Saudi Arabia, Extra. Salamat sa Ginoo sa inyong matagos at patinaboy. O sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa paghatag ng panahon, o sa inyong pag-share ng inyong nga programa, I declare blessing, I declare prosperity, ang Ginoo magapanalangin, o abtingan kas Ginoo, o abtingan usab nato ang mga mensahe atong papuyon sa atong kasing-kasing una-unag sa labutan ay mo'y muhatod na to ni kasiguran, kabaguhan sa dagan sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit ibabaw sa kalibutan na ato karo kay God bless all of you.